padulong mi prenup karon with CD Forms, ang pinakamayaman sa Dipolog City. Ug ang among coordinator karon si Ramel Villanueva. No other than the beautiful one. Hi Mel. Ramel. Hi. Hi. Hi vlog. Ano siya yung coordinator karon. Padulong mi sa basta padulong Japan. Narang akong pinakaganahan nga lights spider. Hi sir. Musta man ka sir? Okay lang. Pag hi po sa akong kuan channel. Mahilig kayo. Hi mga beautiful. Hi sir. So good na mi. Mong bride, beauty kayo. So good na mi. Ako do una. Sir, okay na niya relo. Ay, ko na tong relo. Sir. Ako yung una dayon. Yaw-yaw din ni si Kip kay. Kay ko na. Dali ari ben. Tara man ako na sir. Post na kani mga BTS ba? BTS mo naman ko mga BTS. Ha? So hapit na may mahuman karon, last set na lang sa kuan. Among prenup. Muli na may kigtag-om na. So nasa Ramel diri malipayon kayo. Hi Mel. Tarong ya bo. Hi. Thank you for booking. Si Ramel mo ni siya kuan usa sa top sa Dipolog nga coordinator. Coordinator sa game O kanang Hoy man ka? Ako na po dai. Sikip-kip masuko ra ba nagbadugay ko. Thank you guys. Manata sa tong Rina. Hi ma'am sir. Kumusta? Salamat. Nice, very nice. Ano pusing kayong dua. Salamat sir. Salamat ninyo. Okay, human namin sa among kuan. Prenup muli namin sa Amua. Okay. Napay meeting si Clifford. Bye.